Sa Mauri na mo, ino hindi tapos ng tamerwa yo. Kanabi na ni Mauri. Happy Sabbath. God is good. All the time. Amen. Era ba, sa yarang inonondi, tapos sa iyo, yamang ate na ba, imadami inonondi. Araw sin tataro ayo. Dang ate teka na Mauri, ano busmay, nakuimi kami kante kalisan. Yung ano, Korobu. Mo mayroon na rate, ikaw wala kata-kata kayo na no. Aray ikaw ay, orang rumah na meron na niya ka namin na may buki. Yung kami uling kami, yung busmahin kami, no, ng tapos ay. Sa karabata, sa kakaitaw, pasti na ito, marunong. Sa kawa, sa punori na yan mo yung arate ay, camping, yung Korobu, aratahan kay Riri, aspa ng araw ang Riri, doon tiyawa yun. Min, manangaya, mananga, arang kakawag na pa, bugin tiya karesa. Kaya rin, sa karaparaw ay Yesu Kristo inyo nang kakawin kasi sa mga benan, di ko takin nang jawayo. Hindi, harang ni men sa mga benan di ko tak, kaya rin, kung nakakawag kasi na, kawagyo kantayin ako, kakaitawan ako yun. Kaya na bugin na, sino ko yay kay. Si benan ako kay, naramanta ba yun, bugin na ba, ama ispay ka, sasan, kakabaya ka ngayon, asariya ni Koke, noon na nakakaitaw, narong yab. Ayun, kampen na busumaya ginagapan. Na busumaya na bang kami, rairwa, ano ba yung rairwa, irarigira. To, umunabakan, church, irarigira, pairigi, peso, pikinibaw, ay ponrigi, makori niya, Korobu, noon na tapas sa iyo ba yung tapon na taro. Kita ang kiyari, aspari karukom, noon na tapas sa iyo. Tangki ari ko na ibuki. Pada kumakuri ibuki. Ari mga rike raunum minononde tade tuwi kayo ako mga roni na inononde awayo. Sa kamauri ko na ba sumusumay ko na ba inononde tabas sayo. Takanda nga ba terire ari ina spark na ko ina inononde tabas so meron na persistence. Ang kaya na nakora ka para inononde tabas sayo. Ina rin ka ba takakora na ko ina takauring. Nang kakawagin ako ina bugin aswar. Ayan rin nun, tapos sa iyo, ay po na panarang kanya, kaya nakante ka rin sa Busmaya, nakamaura, resistance, wante kadiniyak, pasta tabwa, sa sinangin kugulayin. Busmaya ko, nun, tapos sa iyo, yung nungura, amriri, yan ako nangangalira, nun, tapos sa iyo. Ako rara pa, bukid ng katoroy. Sa nakaugira, sabi ng tinak, sa kaya sikara, sabi ng tinak, ba sinanin eh. Asanin niya, tapong nga rin, adya kaparabro, asanin niya, tukuna rin, unubong ay kay. Kana yun, tapong kinanin eh. Kana kampunubas, ayabusin kami, baka makakatuwan. Nubong ay kay. Tona de nipong ay gay. Kana isa, kana role donan. Sa hindi ano ko na bagay. Nipong ay gay to sing.
laba kama kunan kata ka. Sabusi radikan payak. Sabusi radikan payak kerak. Sekau kira sakakapayana pa arakaya mera arakapuy. Sari sira narataro. Tamarari karawa pandampay tamau atin buak. Ari kinde kero koray kay teatu ay bukin apakwasan ng anira tamau. At abanin tuway na nung tuway kay. Mga yari pun di ay teatu. Kasi nakawagin ako yung teatu ake pun dampay. Ay katayan ni kapuy. Paano kita tuway aparitakin. Putakirakin. Aspakin ng teka. Iaon kiripa sa atin na. Tuway. Simusi ko na pa ko biya kapayay. Karya. Ake pun narapay. Ay karapay tangira teatu na koim. Ay kano ko may nanora. Asa kita po na kinakuyay. Paano rin kapabukan na batuwa. Ang may karya sa iaon kiribas. At iaon na. Kabayay teatu kabuya kapon nampay. Kabayay teatu karya. Kaya ko may nanora. Paano ko na. Hindi ka pabukan teatu. Tawa kaya kawa kituwa bukim. Ranira teatu ni kapanin na nung tatapas ay. Kabayay na nung narapungin na ba kawa kayo teatu na koim. Pasin ako yung dalan na simba Yesu. Amen. Kawa kaya nagdagi na kinta tayo ay pa mga ukiray min teman ng Ababaki. Kaya de kangat de katapon na yon the South Pacific for Christ. Ari karawa ki Brisbane yon area. Ari punira kiro ya kausun narakare sa ika mantian na ba ni karo the South Pacific. Ang ay ragis man ang may kiribas kinta tayo. Mayroon kawa ki pasinam. Sinautan Mauri na koy min ako ya ratani kay dirin diyan na ba on the South Pacific Division na koy min tatama sa Taromauri ayo kana ba ni Mauri iba ni kanta ni ngang kay ya ayari bo sa korag yon teman ng aray ni kakawag yay ka akanasik women na officer sa akanasik uti sa Korobu ganesi kun. Hindi tayo ko na training, nagkaroon ko at iwigan na rin. Yan the advisory, bugin sipangan na rin manayay. At education director,
Anesu kuna pa ibisi, enesu kung bantu wigana ko ni karo kwa tuwigare muina. Ada women director na mga ogri kaki. Ni kaya na ba the advisory na kakia na kesu ko tayo. Di wigana ro. Mayari ka nga ikura-kura te terari. Te mamana nga ikura-kura te sibanga kawa ki bukin nora kinda si Sirita kaya maratani kairi manarapata agi mayata ibukin karawan sibanga kawa kinon tirmawani dikin tatayay. Naukandar nga baba kiba yagi matwa. Naroon na kamataya. Awa po ni Penny ni Manang Ara Department of Directors. Ni ko tagi ma kain na riri nanon ti Manangay. Or kantar nga baba kiba na wata. Te kantar nga ring tamaro. Ibukin kiribas for Christ. Ay bukin tawag yon kiribas in tatayo. Ar kantar nga baba kiba kanamon tayo no ko dinain di boss ibukin kanuan tawag iro yar ko rin kagari kamanangay at tatayay. Ay na yay tatay sinakunan. Nagkawang kurayay na ko'y mi. Kain tiya kari san ka ba ni? Ara kuragi bukin kakawagin temana nga. Ayasan karawagin anon tatayayo. Happy Sabbath. Dapat sa iyo, nakamnora the program yon the karenta. At ay kinagpata topic in tanayin niya kari san ako. Yon tata kay the family. Kedosu. Tinakakawagin sa uso, inanon, mayangan tikari sa nikaisbong. Yon, kiniba sa John Nap. Dadaba sa iyo, ay rin kinano, panawat arong-arong, timan na, kamatarang kinakinanon tapay para, mena uso. Ay na kunani kariga sa pangarakawag, inanon tatayay. Nasuna, umeroron, tinong-arong wakangay, Wan Maguri. Eroidi. Wan Maguri. Eroidi. Wan Koni Maki. Eroidi. Imahin na iresin ako. Tatapos sa iyo. Ikakawag ba na rin ko ito sa ngura. Ito sa mata ko. Ito sa Taromauri. Tatapos sa iyo. Inaki busin ako rakantan ng mandari. Tiray na nung nag-roin, tinurong kayo. Tinurong ay natakin na tapos sa iyo, punurong tuway Abiram. Ang Abiram, nga hindi kipa, itakin na kipa, kakapaya kanuana, ibukin, anong maki at amarwa. Datay na, ay sila kinay teman na damata, ay tawa na tayo ka. Yarang kay, kangaring kakabayag kanuan sa matari. Angay ta ko na ko. Nang ko tiramo yang. Yer ka nga ano kung tabo tabiwa. Ari kakabayag yang kayawaring kangayayro yat si pangaya ta merwa. At wayo ay mga bunikaka na sila gatak. Tayo bukin na yarang kakabayag bugiyaya karo. Ngaya. Kanya kari sa sikariya gisaki. Ngayon ay gas na kaya kakaroon sa tayo Sibu. Apon nasi na babari sila mga bun. Karigayaraw sunang kung tayo gano'n ko. Tira si karoyang kay. Ano yung si Mina iroura. Ano yung si Mina iroya kanwara. Ayarang kanano pa kukuha ni kakapayaki. Hindi tayo umuwan sa tamarwa. Matisiraki. Tira hariki. Kakawaki. Naku ni kakapayaki ya. Agi kanuam, agi kwasan karikia, pakain jawan nabay. Sa pabaragin tataro. Duway man na silin ng kwa tinurong asa musiko, pakubiyaro kanira. Kapaya Deswa, amtaka, nakoy na tuya. Amin ay iroran tayo no. Kasi na kuna, ni karigay sa pangaray, kakawag, kinanong namtakan tatayay. Sikani ko ay kay narana si may Yesu. Amen. Iman na silin ng kwa rong nabiram. Ay kakawag, pasinanura rong na nakaro. Aretera. Awara-wari kunia kiman karikan bahay tamakuro di matawana. Aki pa ko may suwan ko din bimawa. Asa kayo na ba si pangaramay kanyan din nakuha tamakuro di bimawa. Ati bimatenua. Dorong tawa Abiram, kaya nang kuha na Abiram. Ani man ang ay na sinari rota. Atak dorong ikay. Away kay karakinaya, anak karikitera.
Yakari ka Abraham menora maran tera. Awaran yakari karota. Ay materan imatantamana ari tera. Dia nagyay ari hura. Ari abaya ikariria. Awabiram menora. Akari kay abuya. Aran bun na biram taray. Aran bun nora mirakap. Ari nasin aran. Ari taman mirakap. Ari taman isika. Ay kay na biram ari nasin amarota. Ari nasin naran. Ari nasin amataray. Ari nasina. Ari nasin nasina. Mataray ari sipanam. Ari bun nasina. Ari abiram. Awan ako mangaya mahura. Ari yabaya ikariria. Bana na kuntiya bar kanan. Awar ko yaran. Awan maya kayay. Awan na pong tera. Wabubwa. Maniman didiki. Ay matitera. Yaran. Raw. Iman na silin na ko ha. Kari ka ni bahay tipi mawawa. Ang ka na sinora. Kari ka ni bahay tipi matuwa na. Wabi may siwa. Na kunti tipi mawawa. Ay tagi na kibana ka ro. Abiram. Abraham. Ikaira teman nga. Ari naman nga mayura. Nakukanan. Mayay tapay yari kintirong-rong. Tapay yari kintirong-rong. Itagi na kipa. Akino ko ikanan nakay. Asik ko na bayaran. Ngaya. Akin na sisi ko yaran. Itagi na ki. Imate. Tuwari te karuari. Aritera. Imate yaran. Kaya kare siya. Tangka na sika kwa wagi siya ki. Terong wayo irang nirikiri maron teman nga nakukanan. Ang kana silin na ko terong yon na Abraham. O sino mga bunda nga na ginapatitata ni Brabas yon tekan. Mga okiran titaw turo nagi. Ang mga tiyo ginapa nakukanan. Matala terong wasikunan Nuria. Kanga ni mo terong way. Diba ya sinori ni mo terong wayo. Patekaro. Ari man nga mayura manasina. Ari kairi ang tatayo masimuna. Akino ko. Dita po ari na ko yay. Akino ko ikanan. Asiko na ba? Yaran. Asa kina ba singaya? Ngiyasi ko yaran. Awapon siguna ban nagirita na ko awaya. Ni karo ko imate to ware te karo ari taman na Abraham. Kana sinora ta kari kan baati bi mawawa. Akari kan baati bi matenua. Ate kina ki Abraham. Ya mangarita na ko. Abraham ya mangarita na ko taman ngay. Ma kana sikari keri yara ni mo anterong way. Askunya Patekarway, yaki kakurwa nanon ari kanta ngagi, ari aneriay naku kanan. Ya sikuna ba? Yaran. Ada kina Pr.Taabua yaran. Pr.Taabua Malaysia Taromauri an bowa. Pr.Taabua Taromauri kiai arway kaki si mana kanta ngati aso. Raw. Yay terong kawag manongorong taman Abraham tatayay. Sakit tugira aran. Tugira kanan. Kana sinita na ko terong wayo at ako tayo na. Ayat ako yo anak ko na Abraham. Na ako mayabam. Mayro yambu. Aman na naus tamam. Nakuntiba. Alin na ko sa nakoim. Nakaroy ko, pati buotan naman tayo Ababaki. Nakakabaya ko, nakakan to aram. Ako nariki, na inakabaya, siya bayay. Tira ko kaya nga nagi. Abraham tatayay. Yeso nga kiba nakita na, aran, tatapuari. Aso nga giron diya so, banan akong tatapuaya kaya tayo. Tatapuaya so, inuro ko yay. Ma, so nga kina iron dia so bana ko yay. Tuwa na terong nga nga naginta tayo Abraham. Nakakabaya ka ki. Kanuan na ni kapal. Kanje kare so
Tanong oran tatayay. Ayo punti bebe te akawa kinakon na Abraham. Ayo na punti bebe te akawa kinakuira ni kapan. Kita nakin narora, manteta bore semena yai. Ay nakin naron tiaswa. Terate pa yate akin na kay Abraham, marang skroyo arang kakasikanan uya intatama sayo. Ika ngay kita na tetapuan ko menayay, ano kon tetapuan, ako na no kuyay. Ay mi nakaka nakakapaya ko, nakanuam ni kapan. At yung napay, nakapayay. Ayo, roy tinurong wa sa nga nakintatapos. Anak kapaya Joshua, nakuya kanora, nakuya kaya ng mga rikimira, yaki ipoputo yon tita yari abungiya kaya ito korak yakan. Ipoputo yon tita yari kumakaya inkwente bungay. Ngayon kanano na ba, kumuha ni pa yanasim, kumuha ni pa yasibum, kumuha ni pa yamuso na kung tayo kanaro ko. Kung kiyang waya pa, kung na ko kanan, ako si pa kunan de kirom, bantugin ako si kuyaran. Ayo, turong warang si Kroy. Payo, nakapuha ni pa itaman na Abraham. Ewa taman nga nako kanan, bantugin titay, ikawuyagi, ay si kuyaran, ay matiyaran. Inanon turong asiko na Noria, tsaka wayayo Monterarwa. Kana tagi na Ura, tagi na kayo, tapon tayo kay the southern Iraq. Nano nakangan dono ni Iraq. Akan na tagi na kiaran, tagi na kibay na yon Turkey. Ararwa tapo kay, kaya ni kanan. Ikunadi kindi kayo yung gero na pamanangan, nakon narihas ko na ba? Yaran. Kain te karesa. Ye kata ya bai mai sirana ta idea tuan veteira. Amai sirana ta idea suan nanoira. Aku nora veteira na kontia sua. Ko veteira ki bukia sim, ko veteira ki bukia sibum, ko veteira ki bukia kanuam na kontai kanaro. Abraham jeta yo. Yung upanan Joshua. Siya ki bukia na payangan ndukoy kanan. Maka na sinura tiki buwan ito wana wuwan. Ibuki na. Bayangan na yan ang nakakapaya Joshua. Ibuki ya kanuano. Eresin ako tinurong wata ko. Ang nakakapaya ya ka na tete ang nakakapaya ko. Ang nakarikiya kaya ka na atete ang nakarikiyan si ko. Awan na ba ni usun na ba ni kapaya iroun. Ayan ako Abraham na iroun na nataya kayo na ko ina. Ay iri arota ay singaun manimariki anariki Abraham ke nako mayaran ngia kita naran ay sibuy tabun na nariki sibuy manimaw ay nasina ari rota awaman ng anak ko daw eresin ako tirong atak Abraham ekay ratara yerbuna Marota ari na sintari na maya pa ina ko ni kabani akyasa ni kaiko ma ayoma tay kari kiroya yaran awanan ako panakawarat niya ba ari kanan awaro kon tiya bari kanan awabira meruno kan tiya bari na kon tatapo ari tekem na kon na oke more ay memena ye tiya bari sibun kanan ay ko siyo na kon na Abraham ay tako nanganiyam kariki nako tiya bay ay nakatia de bani kari tuwana yai nako ni yoa ari kosh na koina ngero ko Abraham ikanan ay taginagi pa katia de bani kari may mani katia de bani kari ita tiya suwana koina ay kakabaya suwanga nangani ko tiya bay ana ko yam karikina ko Terata pa yari ki aso nga Abraham kay. Te pa yari ki aso nga Abraham kay. Panya te pa yari iriya ini kaman nga nagi. Te karo ari tera. Maya kira kay iroun na. Ayari
Iwata kinakuha kitiyara te kokoni magi o te soni magari. Nakon tena sari Abraham. Paya karawa nanon Yeswa. Ero kon tiaba ari kanan. Ero kon tiaba ari kantan ngaya Yeswa. Paya na dia ini mana ngaya itamana ari tera. Ang kero ko kanan. Ate payari ki. Eka kapaya. Kana si wari-wari kaki te pimaua te matenua. Awan ni sinarura te rongorongo. Yon te kinan te tapo ayo. Abun na kret roi pun te pai roi abun wata roi te rongorongo yai. Ni mga wata kinakuha ki amata. Man te abai. Nakon te tau toronaki. O men ko ka kiana ba te kore kai na kuanan. No. Te abai ni biritan tayo kai. Emena yon te abai. Asi tapo makangay. Sinaria inako kananin tayo nako. Ngoy tera ko na nako kanan. Ngoy Abraham ko na nako kanan. Kanan mga rikano ami bata utoro lagi. Kokiya nako kanan. Yung ang kanya kanan. Yung ang kanan ikay. Pairang darua kanan. Bari tayo ginagintabo kanan na bante pay parane. Ibu ang kay tibubuwa kayay. No. Itaw ba kang punipanin na tati pa nanon na tuwe? Akang panin na tayo nanon, di pa tayo ginagin, di pa para. Di kokyo kinakuha na, nakakita ni kaway na nakon tuwe ang tayo nako. E rege ma, anata po tiyatua, anabota ki tiyatua, tenen Taromauri, tetapo asinay ko takiyay. Okay, nakuha na. Anakakakatera, ngena ko, tetapo ari, ite ginagipay, imena yay, ari yaran. Ayan ora na ba sa kaupay? Iririgaan yan tabi tayo. Ang ginora sa kaupay, ate na ate pa yariki. Ya maningan ako na ba sa tabuari? Ayas ko na ba yay? Aya po ni maningan ako na ba ni maningan ako ni tiyaro. Ariya kauyaki, iya pete yaran. May yatokin tiyaro? Haran, saki. Tokin kaway na nariyain ako, kanan. Matara ate pa yariki. Ikabuan ni pa tiyara, yaran, ibu kina ba, daya kina, de kaupay, ari yaran. Daw, sikuna ni kawana yun ang kuya ni kaban. Ama istaboy ka sikuna ni kakapayagi, ama istaboy ka sikuna nura te kaupay ay. Anto kinta yan sinan mga bun, manataas yay. Situain wara kari kagiri te rongorong, mga nasi wara kari kagiri te rongorong. Sinabu na uniyaki, tesibu, ari rota, may taman ari Abraham, Gia buhay ito, hindi mga unyaki na tiyapa. Huwarang kan. Ang mga unyaki niya, yapa ito kinjatay. Kunori ang kanero ko tangiran tiyapa, ero ko tangiran tiyapay. Kuwaman na bari, ay tarim, ay tamam, ay sinam, kipon tarim, kipon imanim. Ngayon kisak. Ari, sinapundo ko yun na, akan na bay karik. Ayari ito natin pa yari gino na Abraham, ikatiya ti bawa ni kariya kikay. Ikatiya ti bawa ni kariya, titabuari yung menayay. Paano tapon Taromauri at Yeswa? Awan na tapon na panuri nga nakairiri ti Yeswa. Oy na. No. Eresin ako tinongorong, ataw-tayo ka na. Ayan ako mayay na kung timaw nga, eresin na nukon ni Patayra, akatiya umanan diyan na. Ayan may na Patayra, imayaw na. Ay may nuko na. Ay katya di ba ni kariya na ko ni Yoa. Ay tabuara ni Yoa. Awa biram. Emana nga. Enana ko ayaki. Anang kanya ron tuwa biram. Ay katya. Ano ba ni kariya? Taromauri at Yeswa. Hindi tabuari yung manayay. Pay na ko takanuringan na nakairi ni Yeswa na ko ina. Kanya kariya siya. Kana sinora tinongorong way. Ikatiya kiyate ba ni kariya? Ikatiya kiyate to saran na patiyaw ta, okay? Tetabuari kanga inatato Mauri ay tuwa Abraham. Ikatiya tetabuari makayay ngaya kisak. Ngaya ni yay ti program mayroon naging kain John na ba? Ugira, di ba ni kariya? Kanya sinang iro ko na imina. May mana sino ko na imina.
ang kaibon na natay, the family yon, ari akari siyang kain, takabarabara, kawag pa sinamvesay sa iyo. Kuno na, titaro Mauri, tumanta, bumanti kakawag. Kano ko suwang agipako na tataron, tumanta, bumanti lang ini kakawag. Yuri nga nataya ka, timban natin, te sarili, ata ko nataya ka. E kita usi kairaki ate, inakonte umanta mo. Irarikin kairakin te umanta mo, nakonte mo yan nga. Anong siroy, nataya ka te wayo. Ano na nakangay, nataya ka te wayo. Diba yari ko tangiri ya ba na nori anasim te umanta mo. Diba yan, kung nariyan niya ko ya, pa inanori mo anasim. Namuyangam. Amen. Kanano na ba po ito Taromauri kay, o ito yung nakitinong ng waroy rin, awan ito pa ina ba, ari ni kakawag, nanuri anasim, inanon te mayanga. Ay po na si tetakan. Parang dabatay, o sinang tangiri arate, o puning nga irana ba, si tangiri na ba, sina na po at Yesua, sina Taromauri at Yesua. Mandabatay, si karawan, inanon, tumantap. Ngayon, ang kisiro ko ng mayangara. Ang kanya sa mga air. Okay? Ngayon ito Sabbath ko. Ano ko tangin na nasim ba nariyakin na tumantab. Yang oya pa nasim nariyakin na mo mente mayanga. Dinani ka matapay. At ayakin na ba anya. Tungora kaya kaaksina magina kakapaya matira unti mayanga. Awaru-waru ay karang tamaro ay nanon mayangaya. Tekora kaya baba na yatay, ni karoy programa kaya karawag into umanta mo, inano mo yung ngaya. Amen. Ano na rin kakawag, asa nga naging turong iroun na aperam. Aperam tayo iyo, iya kakangay siya kati ito umanta mo. Di pa ni karya inano na. Kakangana tayo ka? Kakangati pa yung karoy, iya po ni katya na ba? Di pa ni karya, tatabo, ari makayayin, tatabo ari manayayin. Kaya di karya siya, kunan, ikay na ko na kuwira. Mataka agis dagin ikay, sikaw ngagi. Pasinatagin inanon mo yung harap. Yaging kwato ginaman ikang ari-ari. Anak ko ni kabi Sabbath na kun nakuya kain siya kari sa mente matarwa. Monte tamaro. Aki kururoy. O kabi Sabbath na kun timan nome tamen ang iskiroy. Ay pun siyam napapaura na kain niya pa mkena siyam na mouse. Mahan siya tapos ako man kabi Sabbath na kuya matagi. Kakati akikan. Ayan ang anong Happy Sabbath ikay. Happy Sabbath mo manimuyangam. Amen. Happy Sabbath. Mauri tatabas sa iyo nasu. Okay? Kaya tabas. Okay? Kutawa ba yung kain na ba? Mayroon kayo dayak. Kutawa ba yung kain na ba? Baka ang Happy Sabbath na ko yun. Mga tayo na ko ba? Kakuha mga ng kamari nga. Huwag kukwera. Okay? Mga kanya nakakandigari. Ngayon. Mga kanya ruwa. Ay karang tamaro. Sinadiin ko roy. Tiraro ko tangiri po ko na nori. Ang tumantap. Yang ngoy apa ko na nuri mo yang am. Sinadita na ko te wari-wari. Ay ta ko ta kana. Ay ro ko tiro kon tia bari. Ay wairo aperam na kwai kupita. Ba na menayay. Ba ka mama te tiro ko tia bari. Ya mga ro ko tiro kon tia bari menayay. Adara te bayari ama wairo na kwai kupita. Ipa na ro ai kupita. Na awairo na ko ni kakio. Kakayan timaw, ati mo roy. Ay kangay na kuntari ere buna. Noria. Kaya tayo ko batiyay ni roy. Taram. Ang kananori ko ay gupita. Awan na kangay punubunan ni iyay. Awan na nakamatiyay. Mana kamaw ko. Ibusi ko. Pa kuna tago pa manong kwe. Payongan ni kapay ay bukim. Ayaw nga na pa ni meaw tamo rom. Ang kiaro ko apiram, yay kupita, awanurat yay niari yay kupita, pamuan tirori taranam. Awanuria, anamatanui para, awakamuamuan iri na kun para. Ay, kairaki yay niari na kun nanon na naus para. At uwari, ya ko apiram, ibukin na yiri, ayay nasibu maka, masim mane, matorum mane, matoro aine, maasaine, makamero. Ay kari kaya kay ni paro, manaw suyo, ni kabasay kaya, ibukin taray, aribun, aberam. Tira, tirong was kunay.
Atay. Tira tiro nga sinore kay. Sinore kay tiro nga mon ko ngora. Ngiya nang iro ko yai kupita. Ay bukin tang te kaupa yari. Awa Abraham. Eki tangiri apa enaki. Enaki te ke iro na te kaupa yari yai kupita. Te mea uro yari yai kupita. Pato kena kawan ka buani pai. Iro ko ni puni buat orang roy. Sau sina buna. Ayah suang ani rebuna. Kana kangai na ko mto koraki. Anta ingwe. Angwe ko nakangai mano te wayo. Kain te karesa. Kasi ko na antarayan ay kakakuro. Matawa na te pai ako na anuruan ni aro nante meway. Pai ko rakin te napay. Pai ko rakin te napayo. Ayah ko na si yak si uraro na nanon naraw. E puno ko na uraro na inaron mayangara. Naraw suwaris kateya. Yuri nga teman na te ni mane. Pero ko irawa e busiyay pan nakaparana mo. Ang Yesu nga patirana mo re. Ang ayay te pa ya akaroya ya girang tamaru akaroya na ko ni kain na banam. Bayay di mga yan raw. Ni karuwa kain na ba na yakitan na. Ate na ate bayari ki. Sinanire te kain na ba yakit ang iriyan ni busimaya. Ayari abusiyay pan nakaparana po. Ana urupay bay ko rakin ta na bayo. Iko na urupay na koy mo mayangam mamusu. Ngwete mane wawa ngai da yay aro ras kunani karoya kasi kunani kita na yay aro ra kawak makain na para. Ngai rain teraro na ba mo tira ni kakawak. Mantukin titay ang Abraham mabuna. Akain buka jekebe. Akain buka jekebe bukin tira. Ibukin apa yang anda kisipaya eta maru ang bayay kupita. Ato na kinakuwagi. Ibukin te kaupay, ibukin te aro-aro. Eta kinaki, inanon te rongrong patiaswa. E kariki akain ni paro ante payari. E kariki akain ni paro ante payari irikiari. Ata kinaki pa e mengko ka kinikana kwaki. Kwerang ke kwangay, punimane unayay. Angay kairiri ayay pabu. Angay konora boom, kairian ako. Ay mina, eta kinaki teteka, ona ako. Ay. Abara eswangya namata baka burawa na. O baka burawa mabuna manapay ni kapan. Amang ko ka kinikana ko. Ang ko ka kinikana ko. Ang kan desero ko na nete makor de matenua nang siro ita kan makor de matenua. Awera ka Abraham may kupita ngaya mabuna manapay ni kapan. Aro ta mangaya. Awana ko ayak. Awa Abraham may besin ikaw ko, makaw sireba, manikaw kora. Ay mga mananga, nako na, may mayak, nako betayra, nako njata bari mo ni mena, yay, umana, ndiyan na imaranan betayre maay. Nako nen tepaw ni karya, ari katiya, yay rimo, ay tapuaran Yehowa. Dorong nga sinure kay. Paderate pa yarik. Ang mga kinakay. Nakunti pa ni kariya. Ariya katiyan temuanta duwari Abraham. Ay, tayo kinakikay katiyan mo. Ang kiyo kinakuyay. Ate pa yari ki. Alin tiki bu awa ata kutaya kana. Aro tari ay di Abraham. Gay na ba nasibo meko. Mauman diyan na. Aya kita utia bari bukiya. Paano ko yan ni kayay. Paaba sa iya pa. Nangayari ako na ni kayay ni Potak. Ay di kita kaunti kayo ya tani kawakin na naman na Abraham. Matani kawakin na naman Dota. Ay kayay sibuni, kayay sibuni kanan. Mataya ni Pr.Taabua. Tiap hari ni bonga kiki.
Bravo. Karena sinora te intirong ay. Ay to patirong ana ni kakawa kikay. Era nga papa kita karak na tayakin na ako. Gerang isipagin, genora te tabari paya kita ubugia. Ay rota iwera ke nanona. Ay tangiri apa na te muan sipa. Ate agina kipangkiangan na kita warota te muan sipa. Ate na te sipa yan ay. Yan na te tabari te agina kipayaro yoy meu. Bantukin te tay. Ani te tabari ro kubuwa ka na kina. Ay kairaki na kuwa kiyay. Rota mana pa ini kaban. Mauri Abraham te tabari men ay. Kana sika wari de kata karaga ni te pi meu. Te metenua te pi meu. Ngia po yata ini buka wea. Ate agina ki. Paya na konya ka kinakuha kita tapo. Ari na kontinaya rota. Raun te tapa say. Rota te sibu. Ay nasin na Abraham. Matera iriki. Erine te tapo ata mearu ariki. Nakonday tamana. Ari Abraham. Kono yang kanero kono kora-kora na tangiran te pai. Tangiran te anaban te tayay. Mata tangiran to te kayang to matera. Anta patay. Ake tsaka kay kaway. San? Kuwagi kinay tamam, kuwagi kinay sinam. Kuwagi kinay kaway di kinakoy. Tira-tiri ya sang anak yain tirong rongon tatayay. Sinaki karike tangiran tiaba, matangiran bain sa na bayo. Baka warir ka naratangiran na narausu. Amen. Kung natako ba, kubunin mo na tiya kare siya. Natako ba ipon ang kakonin maging tiya kare siya. Napuni karo ko tiya uniya kiyon tayo kan tiya ba. Kubunin ko na, nagangay kan tiya kare siya ba. Antaya ka, hapon ko na, nipili ka nga, ay mga puntaya ka ni Paino kan tiya bayo. Ngayon. Awan niya siyong kalau sino kung tita po na po wiki kayo, ako na siya kung urati na ano ko nung kukunanin mo ito, kuya po ito, unisina na kung tapo na po wiki, hapon nung tari, iaon, tsaka karoon ako na siya na. Bugin tayo kan tira. Bugin tayo kan tiya. Raun sa tapos ay. Paya kasi kung nandiyo may nuragin doon na Abraham, nanausu, erang nga ba magdoon na Abraham, mayo itira na ito kubarang ito bugin ay nanon tapos ay. Anak ko, nakon Yesu. Anak ko ni maki nakon Yesu. Ya kita bema tera matera. Ma ira nanon Yesu. Sino na ba Abraham ya kabakan pari keve. Bantu kita tay. Ay mga bonirano ko na ba nakantan nga Yesu. Narausu ako na ni may sarakangay kasi manay nanon. Ako na ni may sibayi kasi kahit tara mangay. Manjataba sa iyo. Ako ka ba niyang tayo ka na koira? Okay na tibaw ni Karya. Na ako Taromauri ay. Ay ano na. Kari ka mo yung pati tabon Taromauri. Mayroon na ako ataya. At yung kari siya. Titabon Taromauri. Tiraro ko ka Nori ay. Ikay. Yang ko yap ako na Nori ay nanonong mayang nang kwarawayo kay. Anaswang ko kanya kare siya. Agi kamora, kakamata ko tatayay. Namagin na kakabaya. Tiraw. Ati kimari rin. Inanon mo yan. Inanon tayan kakang. Amarawata ako kasi po mangay. Una po tim na tuwan. Namagin na tukurain tayo na ko. Ibukin na. Ako tim na tuwan. Nukin na tipaw ni kare. Kuwan na ko ay kumita ni kare. Kaya makakuha tayo peso. Okay na tipaw ni kare. Amen. Okay? Kabarabur ya kita kina peso baka nga ay kupita may itayakin na ba tamatay ko kanda ko ni kari kati kukuraya uringa okira kanan tayo ngaya okira tebaw ni kariam tebaw ni karian kuna katiyaya katiyan mo yang paano na tapaduwa ako na ni kaspo mga iye kam nakabayo at yaswa na roning kam Terami kaya ka kanti karesa.
era pa. Sina kabenera de dumana de janene sina busia ra de ai ka de pathfinder ka de adventures ma gerak akamara kuna bi dumana.
daro mano. Ara kain nga ben. Sben hindi na yaron dinasare bakati ay. Sben susuna kon. Pagkorakit di mewa ay karevin na ko meran. Me iti meton da nga ira tamara. Kakakanta nga o kira. Sekarang ano na miya si. Sekarang kami unarayo ba nerari. Kanno gini ngay. Kami debe iyo gimi ni ngay. Iti meton da kami da memi. Raba, ngay bunde the family Sabbath tapos ay nabusin kami atay kamna kinakura riki ami karo ami usu kota kata kay riki yakay na mouse yata taro na may kay sa kay nila na bay inanon tayo ano kata ya po kumano kunan na kota kata kay riki tamam kasinam yung kuya ko kumen inanon tumanta po yo yay kay na mouse ay kami na riki na kota kata kay riki asinat taro ibuki araw sun tapos ayo pasinangan na kita kura ni kakati de ba ni kari ari sinariya Taromauri ay tias one tayo ko inanon mga aray kakakor sari sira naratar tamarari karawas kastoroy ko asinapoy ko tamaruan tatapasay saki kororoy tiaswa moa men mo yung aray tiaswa mga yaris musik po kubiyaroni na dawe ani kakabayay mo yung ay kapanin ko tiaswa tatapasay Agia mata ku tiaswa wa kia ngora. Bana bundia tiaswa. Ni moni pa Taromauriam arita kira mangku tiaswa. Moa man moyangara. Angkana na koroyan. Ani kira na. Abena na batuwen na koroy. Mayari musiko tiatwa. Bakono ko abaye moyang ani kabane ka ko ko tiatwa. Ay na bene nura ke tuwe de boni karia. Ari amengo kiri tiaswa. Abraham tiaswa. Ngiya po siya ni Katiya. Ay mga kitan na. Ay mga kiriya na badeswa. Bahan na tita po yung mga kawag. Ay po niya nandita kaya tiyatwa mangkot. Kapayira tiyatwa ni mga ray kakakuro. Nandita kira mangkot tiyatwa. Pasangan ko na. Nungo tari sinanun na tiyatwa ikay. Tiyata po Taromauri. Pasinanamakit na pasinanurya. Inanon mga ray kakakuro. Kabarayara po na tiyatwa naroon na kita umatam. Naroon na tiyatwa na kikororoy. Sigani ko ikay sa kindoyrira. Masina ko yung tatabasay. Darana si May Yesu. Amen. Mana ikirkag. Kamnara batay. Yan ang sigiroy ko nami. Aukatan nga pasina na yung look forward na kung tabasay naroon. Pari amin tayo ni kaparapara. At tayo ni kabanayon. Kiribasin tayo. And then, nami po nga kawag yung tatabasay naroon. Kambasin na po.